Nakatala na ang Pilipinas ug ng kaso sa Omicron sa variant nga BA2.12 nga mas makatakod sa ori original Omicron variant sa usa ka lang gikan sa Finland na detect ang sa variant tinuon recovered na kini ug nakauli na sa iyang nasod. Misaka sa 44 ang natalang close contacts apan nagpabilin silang asymptomatic. Subay so, niini padayon ang pahimangno sa health department sa pagtuman sa health protocols ug pagpabakuna sa litag ng hulga sa subling surge sa COVID-19 cases ani ang report Una nang nagpasidaan ang mga eksperto ug mga opisyal sa ginakabalak ang posible nga surge sa COVID-19 cases panahon nga mosulod sa nasod ang Omicron sub-variant BA.2.12 ingon man tungod sa mga aktibidad kalabot sa eleksyon O gagahapon lang Abril 27 gikumpirma sa Department of Health o DOH ang nadetect nga unang kaso sa mas makatakod nga BA.2.12 dini sa Pilipinas. Sumala sa Health Department na detect kini sa usa ka 52 anyos nga babayi gikan sa Finland. Miabot kini ni adtong Abril 2 ug tungod fully vaccinated ug asymptomatic ang langyaw, wala kini mipailawom sa facility quarantine. Una kining miadto sa usa ka unibersidad sa Quezon City ug dayon sa Baguio City alang sa seminars. Apan siyam ka adlaw pagabot sa nasod nakasinati kini og mild symptoms sama sa pagpanakit sa ulo ug tutunlan. Busa mipailam kini sa RT-PCR test ug migula nga positibo kini sa coronavirus. Hinoon recover na ang langyaw human sa pito ka adlaw nga isolation ug nakabalik na sa iyang nasod ni adtong Abril 21. Miabot na sa 44 ang close contact sa Langyaw ang gikan sa si Quezon City, lima get, og sa Benguet, o 30 ang gikan sa eroplanong Gisakyan Ini, padulong sa Manila. So ngayon po, wala tayong dapat ikabahala, hindi tayo kailangan magpanik. Minomonitor po natin ang mga kaso sa mga lugar kung saan nagpunta itong individual na may BA 2.12. Wala po tayong nakikitang pagtaas naman ng kaso. Lahat ng close contacts po hanggang sa ngayon walang simptomas. Subay so sa preliminary projection sa Octa Research, mo abot sa 100,000 ang active cases kung mahita mo ang surge. Samtang ang daily new cases, posibleng mosaka sa 10,000. Uh, it's worrisome because kasi... alam natin may nakapasok na variant na ganito sa ating bansa at alam natin na sa ibang bansa it has caused spikes in cases. Ang gagawin lang natin, uh, we continue to abide or to practice our minimum public health standards at saka siguraduhin bakunado tayo at may booster shot. Ang Omicron sa variant BA2.12 wala classify sa World Health Organization nga variant of interest o variant of concern. Apan sa inisyal nga pagtuon, 2.5 times nga mas transmissible ang BA2.12 kung itandi sa original Omicron variant. Hinoon, wala pa igong ebidensya karon nga makasulting nagaresulta sa mas severe nga sintomas ang BA2.12. Sa karon, ginasuta pa sa DOH kung asa nakuha sa 52 anyos nga langyaw ang virus kung atol bakini sa pagbiyahe niya padulong sa Pilipinas o sa pag-abot na niya sa nasod.